sa ubos? Sa ubos. Ubos kay nga naman. O sa taas sa taas. O taas kay? Para dali mahuman ba? Dahil maghuman sa sugod, sa ubos. Maayos taas na, sir. Kaya una kang patong sa taas na yung kuman. Man na, sir. Apa dong sa ubos, sir? Anak, sir. Babaw na din. Hinahinay, pero sa ubos ba? Hindi mahimog ubos una. Mas nindot yung babaw, sir. Kay? Kaya nindot mo yung babaw, una sa ubos. Siyempre sa taas, good. Taas nga naman. Talangan kaya para di na ka maglisod para pagkanaog pa doon ubos. Kung sa ubos di ka magsugod. Kapoy kat-kat, oy. Saan yun na, sir? Kapoy. Kapoy. Taas. Kay kuhan man, magsaka pa ka. Kaya nindot pag inigsaka ni mo, kaya magkapyot pigid ka. Dayon, sumita po kuman ng kapyo. Ay, di ka mangupot, bataga ka. Sa ubos kita magsugod pa dong sa taas. Kay, ano man? Muhapit pa man tas tunga. Muhapit kita sa tunga. Mahapit gusto nga. Oo. Sa minas to nga, sir. Naman na tabay dia, di mo tagay no.